nakatulog ako ng maimbing talaga. Pananakit ng ulo, nawala na rin. Ang aking kape, mixed and herbal coffee. Ang Doc F Mixed and Herbal Coffee, Doc F Health Aromatic Plus A Plus, at Doc F Malunggay Capsule ay mabibili sa Dipulog City, Enso Minimart, DCR Pharmacy, Alkias Pharmacy, Rewards Pharmacy, at sa lahat ng Doc Alternative Branches nationwide. Ang mga matitibay ang loob, kinakaya ang bawat pagsubok, at hindi nakakampante sa bawat tagumpay. Kasama ang Tanduay Rum na 165 years nang nagpapatibay ng loob. Ako po si Derek Ramsey, umahanga sa inyo kasama ang Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Hi, Dante Deltin Jeronimo po para sa MX3. 2 years ko nang kasama ang MX3 Capsule. Ang MX3 Capsule ay may clinical study. The low is sodium, cholesterol, and fat3. Tested and proven ito. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at urinal. Tulad ko. Mahalagang paalala, ang MX3 Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RNN. Tuluanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Magkauban gihapon nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasamang Radyo Mano sa technical side, si kasamang Radyo Man Dani Luo, dugusab si kasamang Radyo Man Tax Ilumba. Sa gawas, magyapon si kasamang Radyo Man Rinaldo Cuenca, dugusab si kasamang Radyo Man Kion Ilumbaring. Pasiunang batimbaya sa gyapon sa atong amahan din sa istasyon ng atong station manager, si kasamang Radyo Man Edgar Dagumo. Uban na sa iyang mga kaubang kasamang Radyo Man. Itong pizza karon, pizza 12 sa bulan sa Abril, tuig 2020. Happy Easter Sunday sa tanan! Itong usab nga gisaulog ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong manunubos. Yung adlaw sa Ginoo. Yan atong kanan. Okay, nining Easter Sunday, no? Mga tinahod nga tipaminaw. At usang hinumduman ang minsahe aning pagkabanhaw, no, sa atong Ginoo. Mahimong lain-lain ang mga refleksyones o mga pamalandong nga gihimo sa matag usa ni ining adlaw sa pagkabanhaw, o kini nga tong ipahinumdum, no, kaninyo ni ining maong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko, atong ipahinumdum nga kining adlaw sa pagkabanhaw dili lang ni kay naghatag ni o kana bang pruweba nga itong pagtuong nga Kristohanon na tinuor yun, di yun kaduha-duhaan.
Di ba kung nakahinom dumo sa giasoy ni San Pablo diya sa basahon, no, sa Corinto, sa iyang sulat, nag-ingon siya nga, kung wala mabanhaw ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Okay. Unya kay nabanhaw mangyud ang atong Ginoo, recorded man na sa history, mauna nga ang atong pagtuong Kristiyano dili na gyud na kaduha-duhaan. Kay mao man na ang prueba sa atong pagtuo nga tinuod yun, dili yun kaduha-duhaan. Isa pagpamuong sa atong Ginoo nga siya mabanhaw sa ikatulo ka adlaw, human siya mamatay, natuman man yun na. Hinoo na ay mga istorya-istorya po sa uban, okay, ng mga mo-against po sa atong pagtuong Kristiyano, muingon sila nga, di man na tinuod. Tinlain po ang ilang himo nga rason. Pero kanatong mga Kristohanon, ang atong pagtuo, kung ibase na ito sa gipamulong sa Ginoo, actually, wala man igyod magkinahanglan po o ebidensya. Diba, hinumdo mo sa giasoy sa atong Ginoo nga ito ni Tomas, katong iyang giingnan si Tomas, huwag kumalimot Juan 20:28, nga Tomas, nituo baka tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka itong nituo, bisan wala makakita. Sa laing pagka-istorya, mas bulahan yutang nagtuo, bisan wala ebidensya. Di ba? Ang uwan mo tuo lang kung naki-ebidensyang milagrong makita. Hinoon, ebidensya man na. Kaya kinibitang atong gihandom ron, atong gisaulog ron pagkabanho, ebidensya man eh. Pero ang mas gikinahanglan yun sa Ginoo nga pagtuo nga atong batunan, bisan pag wala ebidensya nga iyang gipakita, nituo kita. Mauna, di ba, maumani akong gihimong argumento diha sa Facebook, sa dihang doon na to'y higala na to nga nagkomento, na aman tayo mga commentators o diha sa Facebook. Labi na gitong mga against sa atong pagtuong Kristohanon, supak sa atong pagtuong Katoliko. Doon na to'y kanang agnostiko, o diha, no? Sa Facebook nga. Kinahanglan, pamatudan yun na. Kinahanglan doon na yung evidence. Yan, iingon ko nga, how about kung ang Ginoo dili mupakita og evidence? Just to test us, nga mutuo ba yun na niya, bisang wala evidence yung iyang ipakita. Dili yung kamutuo. Kay kung magsalig yung kag-ebidensya, unya diha sa Ebanghelyo, dili man ebidensya mo yung gikinahanglan sa Ginoo, nga di man ebidensya nga but pasabot, kay doon na may ebidensya ang iyang ipakita, mao nang ayha ta mutuo. Dili na, kanang to see is to believe, dili na maoy kanabang pinaka-uyukan yun sa pagtuo nato sa Dios. Kaya Ginoo na mismo nag-ingon nga ito ni Tomas. Tomas, nituo baka tungod kay nakita yun ko ni mo nga nahikap yun ni mo akong samalis kilid. Dayon, nituo na karon kay nakakita yun kang nabanhaw ko. Okay. Di ba? Bulahan ka itong nituo bisan wala makakita. Sa laing pagka-istorya, kita ron sa atong panahon, wa man kita kita Ginoo physically. Katura man mga tinunan sa una, di ba? O katong kinsa pa itong mga tao ni Anto. Nga nakakita ganyang nabanhaw, di ba? O, sila, nakakita gito, munang nituo sila. Di ba? O, how about kung lagi, dili mo pakita og milagro sa atong kaugalingon ng Ginoo? Di siya mo pakita og ebidensya. Pero kanagong
giingon nga wala ebidensya. Ang tinuod, daghan man kang ebidensya. Galing dili lang nato i-recognize ba? Wala ko magtumbok ani nga kita tanan ha. Doon na yung mga tao nga sama sa ato mga iksuong agnostiko, huwag ka na mga ateo. Mahingon na si akat. Unsa may kalain ng tuod anang ateo. Ang ateo, dili gyud mo tuo og Dios. Ang agnostiko o agnostic, dili po sila mo ingon yun nga wala gyud Dios. Unya, dili po sila mo ingon nga naa gyud. Muna. So, naas tunga ba? Di sila mo ingon nga wala gyud Dios, di po sila mo ingon nga naa gyud. Ang ila lang kung kanang mga nagtuo, parehas na to, nga naa gyud Dios, nga naa gyud Dios, kinahanglan mo pakita gyud kuno tag ebidensya. Di ba? Now, sa magkadagang higayon, ang atong mga argumento sa pagtuo nga sama ra magunaan na bang tao ba nga muingon gani nga walay adlaw. So ito pa, lain pagka-istorya, walay sun. Samtang ka-istorya siya nga walay adlaw, hapit maliki ang iyang agtang kainit sa adlaw. Mura rin na ginana ba? Noo? Nga walay adlaw niya, samtang ka-istorya siya ana, hapit maliki ang iyang agtang kainit sa adlaw. Nga, unsa may gitumbok na to ana, no? Unsa may gitumbok na to ana? Kanang adlaw mismo, milagro o ebidensya na na, nga naagi Dios, di ba? Gamar bago nag-iyaa nga walay gahimo ana, di ba? Malisod, hunahunaon, malisod yun. Kung ayun yun na ito, hunahuna ba, malisod yun nga magamar ng adlaw iya. Di ba? Nga walay gabuhat ana. Niya kung mutuo po ka nga naagay gabuhat ana, di makaingon yun ta nga labang magagahom yun na siya kay di mantang kahimo ana, di mantang kahimo ana, di ba? Kitang mga tao diris kalibutan sumala sa atong pagtuo, gihimo man ta sama sa iyang dagway, munang nakaambit po ta sa iyang pagka magbubuhat o creator. Mao bitaw nga sa tanang mga buhing binuhat diris sa kalibutan, kitang tao ra gyud ang nakaambit gyud sa kana bang kinaiya sa Dios. Kaya naman, kay kung itandi tas mga hayop, no, ang hayop, dili yun makatupong na to. Di ba? Kay ang hayop, wala man nakahimo o computer, wala man nakahimo o eskwilahan, o ang kiningatong kuan, radio station, o kitaramang tao. Kaya naman na, kay lagi, gihimo ta sa dagway sa Dios, but pasabot, nakaambita sa kinaiya sa Dios samaan ng pagka magbubuhat. Di ba? Pero kita magkabuhat lang out of the things sa mga binuhat supod sa Dios, di ba? Di man ta kagamag puthaw, di man ta kagamag sakyanan kung wala ang mga raw materials buhata sa Dios, di ba? Di ba? So, but ipasabot, kita tanan kung matawag tag mga creator po ta, kay daghan po tang nahimo diri sa kalibutan, pero dili na nato mahimo kung wala ang Dios. Di ba? Kay kita magkabuhat lang tungod sa mga butang iyang kibuhat ng daan. Di ba? Kay kita man gani mismo, binuhat man ta niya. Di ba? Base sa atong pagtuo. So, mao na, no? Akong giingnan tong akong higala diya sa Facebook nga na daghan mang ebidensya, pero wala lang ninyo girecognize nga ebidensya na. Ang inyong gusto nga kamu maoy magbuot sa ebidensya. Diba, dili man mo. Kay kung imong unahunaon ba, atong unahunaon nga nung butan man nato ang Dios sa iyang paagi sa pagpahibalo nato nga naa siya. Diba? Tingali, katong ateo nga akong nahinabi di sa Facebook, moingon siya nga, kung muarig yun ang Diyos na ko,
makig-istorya gud siya personally, ay ha na kumotoo. Na ikaw na may gabuot sa ebidensya, ana. Dili mo na mau. Nagpabilin nga ang Diyos, maurag niya pa yung magbuot. Unsa nga klase nga ebidensya iyang ihatag ni mo, di lang ka motoo. Kay magbuot mong kag-imo. Di ba? Siguro mo to iyang buot pasabot ba nga? Kanang inyong Diyos diabe, paani agin na nako nga manaog na diri, makikistorya na ako. O, mahimo man na niya kung buhato na niya press atong nadiya sa Biblia, di ba? Itabu man na. Pero sa atong panahon karon God, no? Sa atong pagtuo, di na mangyud ta kinahanglan pang panaugo na to ang Ginoo. Kay kung mutuo lang taan ang giingon sa Biblia, iya namang gipadala ang bugtong anak na si Kristo. Oo man to, ang ikaduhang persona sa Dios. Unya, ang ato pong Ginoo, naghatag pod og authority o gahom sa iyang mga apostoles o ang mga apostoles pod gitagaan niya gahom sa pagpili og mga tao nga maoy mo padayon og dala sa iyang tingog, di ba? Na sa Lucas 16, sa iyang giingon, ngadto sa iyang mga tinunan, ang naminaw ninyo, sama da nga naminaw nako. Ang wala maminaw ka ninyo, wala usab maminaw ka nako. Og sa amahan nga nagpadala nako. Sa ato pa ang voice o tingog sa simbahan, tingog na sa Dios mo bitaw na abitaw na i-referensyang katoliko nga muingon nga ang papa naghupot sa lugar sa Dios diri sa yuta. Di ba? Mingon din na sila, hala, tanawon na mga katoliko, gatudlo, nga ang ilang papa, Dios na diris, yuta, blasphemia man na. Blasphemia, yun na, o tuiso na to ang pagsabot, no? Kanang pag-ingon God sa simbahan nga ang Santo Papa, Dios, naghupot sa lugar sa Dios diris sa yuta, dili man na sabton nga sa kahimtang God. O literal yun nga, Diyos na siya nga, way sinugdanan, dili mamatay, nasayod sa tanan, dili na buot pa sa butana. No? Kanang pag-ingon nga, ang Santo Papa nagupot sa Diyos sa lugar diri sa yuta, tungod kay, ang Santo Papa God, kung ayaw na tugtuon ang Biblia o ang history, kanang Santo Papa, representative of Jesus Christ na nga Diyos. Di ba? Asa man na mabasa? San Juan 21:15 hangto 17 ayo harago pamalandong ng San Juan 15 I'm sorry. San Juan 21:15 hangto 17 sa dihang ang tanang mga karnero ni Kristo iyang gipaatiman ngadto ni Pedro, di ba? Di ba kanang pagatiman sa iyang mga karnero iya man ang trabaho kay siya God maoy chip nga magbalantay niya nga nung yaman ng gidiligar nga to ni Pedro. Di ba sama sa mayor nga mudiligar nga to sa vice mayor? Di ba ang vice mayor muak as mayor? Mo mang yun na yung hitabuan ng San Juan 21:15-17 nga ang trabaho ni Kristo ang iyang pagkamakita nga magbalantay iyang gidiligar nga to ni Pedro. Nga naman, tingali mo ingon mo sa ato pa, dili na di ay magbalantay si Kristo Veritas kay iya man kang gidiligar ni Pedro na dili po na sabto no gingunana. Ang gidiligar ni Kristo sa iyang pagkamagbalantay sa iyang pagkamakita nga magbalantay. Dili ang iyang pagka-espirituhanon nga pinasahi nga magbalantay. Kay si Kristo nagpabilin yun siyang magbalantay pero dili na makita. Kay tuwa naman siya sa langit. Ang iyarang pagka makita nga magbalantay, mao'y iyang gidiligar nga to ni Pedro. Kaya di naman siya makita. Parehas na yun na anang buwan kanang mayor nga mo atos laing lugar. Di ba? Ang iyang pagka makita nga mayor, iyang gidiligar nga to sa vice mayor. Ang ingon ana ang hitabo. So kay Dios man na si Kristo. Sumao na ang butpusabot nga ang Santo Papa naghupot sa lugar sa Dios diris yuta. Butpusabot kay representative siya ni Kristo. Ang maunta na ang atong tahuro na. Yeah. Magkadaghang wala magtaho na to anang katungdanan sa Santo Papa kay lagi tahura masayop. Na sa history, kanong kuha na yung mga Santo Papang nakasala.
buluyagaw ni noon, mas daghar man ang buutan ng Santo Papa kay sa mga buluyagon. Di ba? Gani, murag tulura man na ganing gi-accuse nila nga na heresy ko, no? Nakatudlo ko no sayop. Mandili man doon na ingon nga nakatudlog sayop, no? Doon ay mga duha ka popes nga gi-condemn as negligence or kanang doon ay mga gipangluwatan nga mga pronouncement nga dili gyud ilang kabubuton. Then doon na po yung Santo Papa, labi na to si Honorio nga na gi-deceive siya ato ni itong heretiko. Di lang ko mo discuss ana get astro ba kay na. Oh, pero sa teaching milagro nga wala gyud Santo Papa nga officially naka-teach gyud nakatudlo og doktrina nga sayop. Una manggali mga nag-ingon nga nakatudlo og sayop officially kana tingog ra na sa mga detractors kana magsusupak din. Kuana lang pud, asira lang pud ninyo kun sa tubags Katoliko ana. Kay ako bitaw sa una doon ay mga allegasyones nga ala na ay Santo Papa officially nakatudlo og kanang sayop. Abi po na kung sayop kito nya apan knowing sa tibuok istorya, labi na kanang libro ni Patrick Madrid kung nakabasa mo ana, kanang Pope Piction na adiha, no, veteran apologist, veteran Catholic faith defender na si Patrick Madrid, no. Cradle gina siya nga Catholic, nagbata gina siyang Katoliko, hangtod nagdako, no, nahimong tigpanalipod sa pagtuo. Daghan na kayo nasuwat nga mga libro, o sa libro niyang nabasa na ko kanang Pope Piction, na diha gipanubag niya ang mga atake sa Santo Papa. Oh. So mauna nga kahibalo na tao niya, kamong ulak kahibalo, so siguro daghan ninyo nga na-convince bagyod anang gipakatap sa mga preacher nga ang Santo Papa kuno doon kuno ay Santo Papa nga officially na sayop sa pagpanudlo. Di ba? Kana agong pag-ingon nga kanang katungdanan ni Pedro i-charge na to officially nga nakatudlog sayop. Samaramagod tag nag-ingon ana nga si Pedro doon ay teaching diha officially sa Bibliyang sayop. Samaramagod nang ingon ana. Kaya kana agong katungdanan bisag unsaon nato gyud og bali-bali, liso-liso, katungdanan gyud na, valid gyud na. Dili gyud ka makaingon nga invalido ang katungdanan, komo ang naghupot ana nga katungdanan dili maayog kinaiya. For example, kanang katungdanan sa mayor o gobernador. Dili man ka makaingon nga invalido na kung ang usa ka mayor o usa ka gobernador dunay mga buhat nga dili maayo. Di ba? Di ka kaingon. Still valid ang ilang katungdanan kay gipili man sila sa mga tao. Ang problema lang, ang ilang lang gibuhat kung doon naman, mo'y dili maayo. Di ba? Pero ang ilang katungdanan, balido. Ya, nga nung mo ingon man tanga ka ng katungdanan sa Santo Papa, balido. Kay ang tukod anak, gahimo anak ang katungdanan si Kristo. Di ba? Katong pag-ingon niya ni Pedro, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili, diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot, itugot na ko sa langit, di ba gahuma na sa Diyos nga iyan, gidilig harog tao. Di ba? Niya, katong pag-ingon pagyud niya, ana, presente pagyud ang ubang mga apostolis. O, di ba? Basahan niyo, Mateo 16, 13 hangtod sa 19. Oh, sa tanang mga apostolis, nganong si Pedro ron may gituganan sa mga yawi o giingnan ang imong idili, diri Pedro, idili, usap na ako sa langit, di ba gahuman na sa Diyos ka ng pagdili o pagtugot? E tingali mo, ingon mo, kaya nakahinumdum ko sa mga debate, ani, na iniingon, ala, pataka lang ka di abilitas, dili ra kayo si Pedro, gitagaan o gahuman ng binding and losing, appeal of usab ang mga apostolis. Nasa Mateo 18, niingon si Kristo nga katong tanan ng iyong mga apostolis, iyang giingnan, ang inyong idili, drisyota, idili na ko sa langit, ang inyong itugot na ko sa langit. Okay. Unsa may tubag Katoliko, ana. Now, kanang sa Mateo 18, pronouncement na ang hinugpong. Okay. Ang iglesia go, dili man gud gi dumala, gipanguluhan, og usar ka tao. Ang kanagong mga apostolis, grupo o college of the apostles, sa ang tukbang ana, aron mo makasabot, mura na siya og Supreme Court. Nga, na yung mga justices, mga labaw na nato di as balaod, pero na ay chief. Ingon ana,
but pasabot nga ang mga apostoles tanan hinugpong labi nag magkonsilyo naana sila'y authority to bind and loose pero naana sila'y chief. Ang chief mo nang gitugyanan og Yahweh. Di ba? Kay dili man tanan chief usa ra man gyud. Di ba? Mateo 22:26 or Lucas 22:26 na diha gitudlo ni Kristo nga sa mga apostoles na agyoy chief ug katungdanan. Di ba? Ang chief katong gitugyanan og mga Yahweh. Katong ubang mga apostoles kauban to niya sa pagdumala. So, bali ingon ana parehas yun na sa Supreme Court nga ang mga apostoles o ang Supreme Court puros na sila mga justice niya, denied chief. Ingon ana pod. Ang sa mga apostoles puros na sila mga shepherd pero na ay chief. Ang chief kanang gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Sumaw na nga kanang katungdanan sa Santo Papa o mga obispo, kardinal o saramana, no, sa obispo, sumaw na ang Supreme Court na ito diri sa gobyerno sa Diyos diri sa yuta. Maunang kinanglan maminaw taan ng mga obispo pinanguluan sa Santo Papa. Di ba? Muna atong Supreme Court kung maghisgota og pagtuo. Maubitaw sa Mateo 18:17, kung dili ka maminaw anak nila, isipon kang hintil o kubradors buwis. But pasabot dili hintay laik kubredors buhit buhis but pasabot makasasala sa tupad simbang ka oh nawa naman ko igong panahon mga tinahon nga tigpaminaw atong gisugutan karon ang representative ni Jesus Christ kay adlaw man sa pagkabanhaw ron unya kanang atong Ginoong Hesukristo nga nabanhaw na man na siya gitugyanan diri sa yuta unya atong manggisalikway di ba wa naman tayo igong panahon so at ang ina po sa sunod higayon, no? Baga tinahod ng ating Panginoon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kadaguan sa atong simbahan ng atong obispo, baga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon samang oras og istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs. At recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield. Galit sa sakit, may malasabi. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. Noon ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala kadiri ka sa Antibac ay bitin. Ang akala ko pa nga, lahat na kalamansi dishwashing liquid, Antibac ang galing. Kaya mag-smart dishwashing liquid na. Mapakalamansi o lemon parehong Antibac. May double ang galing formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. More slick